maayong gabi. It's Wednesday, December 26 here in Cebu City. Ako si Chari Coronel and here are the latest stories in Newsbits. Dinubos na wala papatya ang 18-anyos nga dalagita kansang patayng lawas na palgan sa Sitio Sangi, Barangay Guadalupe sa Dakbayan sa Karkar, Habagatang Subo, kagahapon adlaw sa Pasko. Kini ang gikumpirmar sa kapulisan sa Central Visayas. Base sa resulta sa PNP Crime Laboratory, nasuta nga nahilabtan ang biktima. Gimanduan na ni PRO Central Visayas Director de Boldsinas ang kapulisan sa Karkar City nga palabman ang investigasyon kabahin sa insidente. Napalgan sa mga residente ang dalagita sa kasagbutan kilid sa dalan nga wala na'y sampot. Nasayran nga ang 18-anyos nga biktima, usa ka tinun-an sa grade 11. Lakip nga gisusi kung kinsay uwahing nakauban sa dalagita. Mas daghang nabuthan karong Pasko, itandi sa niaging tuig. Base sa datos sa Health Emergency Management Service sa Department of Health sa Central Visayas, nisaka ngadto sa 37.5% ang gidaghanon sa nabuthan karong Pasko. Niabot og 11 ka mga tao ang nabuthan itandi sa 8 ni adtong 2017. Natala ang labing daghang nabuthan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu diin adunay 4 ka tao ang nabiktima, samtang duha sa Cebu City ug Cordova ug tag-usa sa lungsod sa Miglanilla, Talisay City ug Consolacion sa Amihanang Sugbo. 8-anyos ang labing bata ang nabuthan, samtang 43-anyos ang labing hamtong. Lakip sa gigamit nga pabuto, mao ang indibam, quitis, triangle, hotdog o labintador. Gipanglantawan nga mas daghan ang pabuto nga gamiton sa pagsugat sa bagong tuig, maong pabiling anaa sa Code White ang mga tambalanan sa Central Visayas hangtod Enero 4. Alang sa liter sa paugnat sa kusog, aniya si Eric Arreglado. Bisan pa sa injury ni LeBron James sa third quarter, gilubong gihapon sa Los Angeles Lakers ang defending champion Golden State Warriors sa score nga 127-101 sa NBA didto sa balwarte sa Warriors. Kini mao'y unang daog sa Lakers batok sa Warriors sukad ni adtong December 22, 2012. So, wa pa ang injury, nitali na si James og 17 points, 13 rebounds ug 5 assists. Sa nahibiling 7 minutes of 51 seconds sa third quarter, napingit sa kasakit si James sa iyang left groin area. Gitakda siyang magpa-MRI karong semanaha. Gipangaluhan ni Andre Iguodala ang Warriors sa iyang 23 puntos. Eric Arreglado, Newsbits. Ug alang sa latest shows, chika, aniya si Romaine Rivera. Wala nagpauwahi ang mga celebrity sa pagpost nilang Christmas greetings o holiday vacation. Sagad nila, tuyong nagpasko gawas sa nasud. Sama na lang sa kapuso actor nga si Alden Richards nga nagselebra sa Pasko kauban ang iyang pamilya sa Tokyo, Japan. Sa Tokyo, Japan sab nagpasko ang magtiayong Maxine Magalona o Rob Manangkil. Sa Instagram post ni Maxine, kini ang ilang labing unang Pasko isip magtiayon og nakadesidar silang isaulog kini sa ilang favorite city in the world, ang Tokyo. Samtang ang pamilya Pacquiao, sa Los Angeles, California, nagpasko. Kauban ni People's Champ Manny Pacquiao ang iyang asawa nga si Jinky og ilang lima ka mga anak nga si Jimwell, Michael, Princess, Queenie og Israel. Sa California sab nagpasko ang kapamilya young actress Julia Barreto, kauban ang iyang upat ka mga igsoon og inahan nga si Marjorie. Nahimong mas merry ang Christmas ni Camille Pratsiambao dihang iyang gianunsyo nga siyam ka semana na kining nagsabak. Romaine Rivera, Newsbits. Atong sayran ang latest sa Tropical Depression Usman gikan sa headquarters sa PAGASA. Narito po ang ating update sa Bagyong Usman. Ayon sa latest image galing sa Himawari, ang concentrated na mga maulap na kalangitan na may kasamang pag-ulan na dulot ng Bagyong Usman ay nasa dagat pa lamang po. At inyong makikita na itong mga kaulap na ito, dulot ng Bagyong Usman ay utintong lumalapit sa ating bansa, lalo na po sa Visayas at Mindanao. Ang sentro ng bagyo, yung papansin, ay dito po siya. Pero yung kaulapan nito ay nauna na po. Kaya po, itong bagyo nito ay tinatawag namin siyang naka-sheared dahil sa malakas ng hangin sa palibot ng bagyo. Kaya yung kaulapan, daladan ng bagyo,
ay nauna na. Kumpara itong santo na bagyo ay nahuhuli. Kaya po, ang ibig sabihin po niya, kahit di pa maglalanpol ang bagyo, may naasahan na tayong mga pag-ulan dulot ng bagyong Usman. Base sa forecast track ng bagyo, ito yung santo ng bagyo ng Usman. Inaasahan natin na bukas ng hapon, Thursday, inaasahan lalakas ang bagyo, magiging tropical storm habang ito'y papalapit sa bansa. At Biyernes ng hapon, itong sentro ng bagyo ay nasa eastern na Samar. And then, Sabado ng hapon ay nasa Sulusi, isang ganap na tropical depression. May sabihin ay humina ang bagyo dahil sa interaction ng lupa. And pagdating ng West Philippine Sea, Sunday ng hapon ay nandito na po ang sentro ng bagyo hanggang sa paglabas ng par. Ug mao kato ang naglangkob sa mga nag-unang balita. For more updates, visit our website at www.sunstar.com.ph. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media accounts on Twitter and Facebook. Ug unong kaadlaw na lang sa dili pa nato sugaton ang tuig 2019. Ako si Chari Coronel ug kini ang Newsbits.